Tulo, duha ka buok, ikatulong akon. Oo. Pagka dito, paghanta na ay na namo, pre. Oo. Tananagan mo kami tulo. Para ka, si tatay tuyo niyo. Lipay kayo ko kay dako ko score karon. Ingon to si sir nga ako kuno'y pinaka-bright sa room. Ako ipakita ni tatay tulon niyo nga ako score. Ako to nga tuon. Tatay tulon niyo. Ako pakita niyo mo tay. Unsa man? Ingon si sir ako kuno'y pinaka-bright sa room. Nga ako pakita niyo nga ako score. Oh, unsa man? Oh, Dako kayo score tay. Dari tay tanawala. may noon kay naginuutan ka Wala sa diha, eskwelahan. Sus, Ginoo ko nimo Maksoy. Mao ni mo Mama na, ikaw ni sir na Binabraitan? ako score. nga kuan man ni? Mao ni ang kinabuguan sa eskwelahan Maksoy. Nga naman mama na kinabuguan ng bright na kulo na yung si sir. Diri mao nay bright ibutang diri nga 100. Nga nung abot ma 100 tayo nga. 1, 2, 3, 4, 5, 6 naman may kutob. Nga nung 100 man. Parehas na kabog si sir tayo ay. Wala ito kasabot si sir di ay. Mao ni ang kinabuguan kay dako man na itlog. Bugo na ito si sir di ay. Nga nung itlog niya yung siya nga ako nga. Bright po naman na kay ako daw score. Ikaw ka. Ay, wala tayo.